pasabot kining mga alagad kulang sa pag-ampo. Kay mga Manila matambali ang bata, wala niya maayo. Oh? So, isip mga tagasod ni Kristo, naigsuon ni Kristo, kinahanglan gyud nato ang pag-ampo. Oh? Sa Ebanghelyo ni San Lucas mo kani stress, no? Ang pag-ampo, kinahanglan gayud nato nga mag-ampo aron malig-on kita, no? O maduol kita ni Kristo. Kaya sa atong pag-ampo mo hugot usab ang atong pagsalig ug pagtuo kaniya, no? So niining atong Ebanghelyo karon, ato man usab nga di man kita makadiscredit sa power sa Ginoo, sa Dios, no? Tanan iya mang mahimo, kinahanglan lang ang atong pagsalig ug pagtuo. Kay mao kini kulang nining tatay nining bata, ang iyang pagsalig ug pagtuo. Nandun na siya doubts, no? Usahay usab bisan kita dugay na nga nagtuo sa Dios, ng Kristo, na ay usahay nga makabaton kita og doubts kanang pagduha-duha. Makapangutana kita sa atong kaugalingon og daghang mga butang ngano man kini nahitabo man kini niini, oh, sa akong kinabuhi, no? Makabaton tag mga pagduha-duha, pero unta, oh, atong naunahon nga ang tanan mahimo sa Dios, no? Mahimong pagsulay sa atong kinabuhi, mahimo sab kini nga tungod sa atong sayop nga mga desisyon, no? Mao nga kita ra pod ang mag-antos kung masayop ang atong mga desisyon, ani lang gyapon na mo balik kanato, no? Nakinahanglan po nato nga doon tay kaalam, no? Atong pangayon sa Dios, ang igong kaalam, nga lamdagan sa Holy Spirit ang atong anahuna kung unsay atong maayong buhaton. O kini sa atong Ebanghelyo, siya ang tatay walay ibang naunaan kundi iyang patambalan kini iyang anak, oh, kasi ang pagtuo kining bata giyawaan, oh. Kaniadto silang panahon, bisan mga sakit, no? Ilang gi-consider nga giyawaan, gipossess, no? Kining ato nga Ebanghelyo karon, kining tawo sa bata, wala man kini og sakit pa kini, kining epilepsy, no? Epileptic ang bata, no? Mahimo ingon usab ang sakit niini, no? Pero sa ilang panahon, mga butang ingon niini, ilang gi-consider nga giyawaan, na possess, no? Pero doon naman tinuod nga possession, no? Sa evil spirit. Mao nga doon nakita yung mga exorcist. One time dito din si Father Darwin nag-lecture, no? Tungkol sa exorcism, no? Sa kini, no? Sa mga diocese na ay usa ka team sa mga exorcist. Team kini sila, dili lang pari, no? Usa ka pari, usa ka abogado, usa ka psychologist, no? Okay, tulo, usa kini sila ka team, pari, exorcist. Kay in case kung may mga legal problems, na abogado o niya na psychologist, pagtan-aw kung tinuod ba gayod nga na-possess kini or psychological lang, oh. Kinamaingon ni ana nga medyo close lang, oh, tan-aw nato. So kaya sila mga expert man sa ma-determine nila kung kini ba gyud tinuod o psychological lang, oh. Mga naana sila, kinahanglan na sila sa exorcist team, oh. Exorcism sa doon ay mga panghitabo mo kini iduolon, no? Para adtuon, tan-awon pag-ayo kung kailangan ba ang exorcism. So salamat kita na ay mga team na nag devote na ining ministry
sa exorcism para usab atong maserbisyuhan katong mga tao nga nang ginahanglan ni ini, no? So mo kana ila buluhaton, pero mo na nga sa pari sa exorcist kinahanglan gyud siya mangandam, no? Mangandam kay dunay mga okasyon, sitwasyon ingon niini nga makusganon ang evil spirit, no? So kinahanglan andam ka nga mas kusog ang imong kaugalingon, no? Tungod sa pagsalig kang Kristo, no? Kini siguro mga apostoles nagsalig ni sila kay giyatagan sila og kanang power, di ba, sa pagpaayo sa mga masakiton, pagpalaya sa mga giwaan, no? Mga demonyo. Kunining gayuna wa gyud nila mahimo, oh, ang buti pahimo kanila, mahimo silang powerless, no? Kay kinahanglan mo usab nga i-maintain, no? Pero may lig-on ang atong pagsalig ug pagtuo sa Dios, no? Pagsalig kang Kristo. So kung kita maampuon, dili gyud kita madali nga i-possess sa mga evil spirit, no? Bisan sa nung dito ako sa States, kung ano man nga mura magdaghang kaso dinhi sa kining possession, no? Kay bisan sa telephone may manawag nga kini, brother, pwede ka bang ito ga? Uy, gano kusog man dai dinhi kaning possession, no? So at least sa ato na magihapon na dinhi sa ato, so at least nakita yung mga maadtuan nga makatabang kanato, oh, sa mga simbahan, oh, mga pari, exorcist, no? Pero ang kining mo gini primary nga trabaho sa mga sa exorcist team, no? Kung doon ay mga kaso ingon niini, mo gyud sila ay duolon kay gihatagan man kini sila og authority sa obispo nga mohimo